Ang bagong insidente sa school shooting sa Pilipinas nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City, Leyte niadtong Hunyo 22, 2026. Kini usa ka talagsaon og seryosong insidente sa nasud. Sumala sa mga report, 3 ka estudyante ang namatay, 20 ka tawo ang nasamdan. Duha ka estudyante edad 14 ug 15 ang giakusahan ug gidakop sa kapulisan. Human sa insidente, gisugo sa gobyerno ang investigasyon ug pagrepaso sa seguridad sa mga eskwelahan. Giimbestigahan usab sa mga awtoridad kung adunay koneksyon ang mga suspek sa mga online extremist nga grupo nga nag-radicalize sa kabatan-onan. Apan padayon pa ang investigasyon ug wala pay pinal nga konklusyon. Adunay kapareho nga detalye nga nakapukaw sa atensyon sa daghang tawo. Ang logo sa t-shirt kay KMFDM nga mao ang ngalan sa usa ka German industrial rock band. Sa nahitabong school shooting sa Tacloban, ang usa sa mga suspek nakita nga nagsulob og KMFDM shirt. Dagang netizens ang nakabantay usab nga ang usa sa mga responsible sa 1999 Columbine school shooting sa US, nalambigit sa KMFDM, ug nagsulob usab sa ilang merchandise, mao nga adunay mga nagtandi sa duha ka insidente. Apan, wala pa'y opisyal nga ebidensya nga ang KMFDM nga banda mismo mao'y hinungdan o adunay kalabotan sa krimen. Ang banda dugay nang mikondena sa kapintasan ug mass shootings ug nag-ingon nga dili nila gisuportahan ang maong mga buhat. Ang mga awtoridad sa Pilipinas padayon pa usab sa pag-imbestiga sa motibo sa Tacloban shooting ug wala pa sila naganunsyo nga ang t-shirt o ang banda adunay direktang koneksyon sa krimen. Tinuod nga pareho nga adunay KMFDM shirt sa duha ka nahibalan nga insidente. Dili tinuod nga kini nagpasabot nga ang KMFDM mao'y hinungdan o adunay opisyal nga koneksyon sa mga school shooting. Sa pagkakaron, wala pa'y ebidensyang nagpakita niana. Ang KMFDM nagpasabot sa Kein Mitleid für die Mehrheit, usa ka pinulong ang Aleman nga ang kasarangang hubad mao ang walay kaluoy para sa kadaghanan. Ang KMFDM, usa ka multinational nga industrial rock metal nga banda nga natukod sa Hamburg, Germany niadtong 1984. Sa sinugdanan, gisugdan kini isip usa ka performance art project, ang ngalan ug kasaysayan. Bisan tuod ang Kein Mitleid für die Mehrheit. Mao ang opisyal nga kahulogan sa acronym nga KMFDM, ang banda mismo nakigduwa sa usa ka dugay ng joke. Sa ilang unang mga tour sa Estados Unidos, nagpakailap sila og chismis nga ang mga letra nagpasabot kuno og Kill Motherfucking Depeche Mode. Kini nga hugpong sa mga pulong ilang gigamit usab sa pipila sa ilang mga kanta. Gigikanan og estilo sa banda gitukod ni Sasha Konietzko, ang KMFDM gila isip usa sa mga nag-una nga banda sa industrial music. Nailhan sila sa pagsagol sa nagkalain-laing estilo sa musika, laki pang heavy metal nga gitara, electronic beats, synthesizers, ug mga liriko nga satirical ug kasagarang nagbatok sa establisemento. Walay kasaligan nga ebidensya nga ang KMFDM usa ka kulto. Ang KMFDM usa ka industrial rock metal nga banda nga natukod sa Germany niadtong 1984. Ilang tema kasagaran naghiskot og politika, satire ug pagbatok sa awtoridad, apan dili sila gila isip usa ka relihiyosong o extremist nga kulto. Nganong adunay mga tawo nga nagingon nga kulto sila. Tungod kay ang ilang estilo ug artwork usahay madulom o agresibo tan-awon. Tungod kay ang ilang ngalan ug pipila ka lyrics mahimong masaypan sa ubang tawo. Tungod usab sa nahitabo sa 1999 Columbine school shooting ug sa bagong school shooting sa Pilipinas, diin adunay mga suspek nga nagsulob og KMFDM shirt. Apan walay ebidensya nga ang banda mao'y nagdasig o nag-organisa sa mga krimen. Sa tinuod, ang KMFDM mipagawas og pahayag nga nagkondena sa mga mass shooting ug kapintasan. Ang pagsulob sa ilang t-shirt sa usa ka suspek dili nagpasabot nga miyembro siya sa usa ka kulto o nga ang banda adunay kalabotan sa krimen. Busa base sa nahibalan sa publiko ug sa mga investigasyon, dili tinuod nga ang KMFDM usa ka kulto. Tinuod nga usa sila ka banda nga adunay madulom ug kontrobersyal nga imahe, apan walay kasaligan nga ebidensya nga sila usa ka kulto o kriminal nga organisasyon.